Gusto pa mong maghumili ko? Kuwang paning humili ni Kristo nga taas-taas man gini. Mga igsoon, ato lang gining humilihan. Familiar man kay mo aning maong istorya o maong account sa Bible. Ang ako lang idugang isip pagpahaom ani sa atong kinabuhi nga dinhis kalibutan duha ka buok ang atong sundon nga batasan. Ang batasan sa makasasala o ang batasan sa balaan nga tao. Asa man mo ganahan mo sunod? Sa makasasala nga batasan o sa balaan? Kinsay mo sunod sa balaan? Taas ang kamot. Balaan ba nga batasan? Kinsa may mo sunod ani? Taas ha? Murabag proclamation rally ba? Nagrally maron ang Ginoo. Kinsa may musunod sa di na lang ko mangutana katong wa mo isa gasunod gyud to sa makasasala nga batasan. Saman? Okay mo ana? Sige, tagaan na to laing chance. Kinsa ang musunod sa balaan nga batasan? Taas kamot. Automatic na ha, katong wa mo pataas, mga yawanon mo. Nung sa may mahitabo, inig subay na to aning dan sa sala, sama aning anak nga mausikon. Pag subay niya sa dalan sa sala, excited kay siya. Siya, pa, tagain ako sa kong bahin. Excited kay siya. Pagkadawat niya siyang bahin, larga dayon siya. Excited kayo? So kanang dalan sa sala, ang starting point ana niya naa diha ang lami. Excited niya, mura kag lingaw kayo. Mao na ang iyang starting. Pero pag ending, unsa may ending niya? Dito sa unahan, unsa may gapaabot niya? Tipo na lang siya sa mga baboy. Gutom kay siya, hasta ganing pagkaon sa baboy, dili na siya hatagan. So ang dalan sa sala, nindot inigsugod, bati iniginding. Ang dalan sa kabalaan, o ato gyapon ning subayon ang iyang kinabuhi aning kuana, aning tawhana nga mausikon, unsa may sunod niya nga nahitabo sa dihang pait na kayang kahimtang matud pa diri nakaamgo siya sa iyang sala o gusto na siyang mobalik ngadto sa iyang amahan. O mo na ang tinuod nga kinabuhing balaan. Naghilak siya og niamgo nga niingon, di nako ang ayang tawgog anak, magpa sulugoon na lang ko sa akong amahan. Iya magitong gi-exercise nga tay nakasala ko nimo og sa Dios. Di nako ang ayang tawgon nga imong anak. Isipan na lang kung usas imong sulugoon. Wa pa siya kaabot siyang amahan, mao na toy iyang giamgo. Ana, sayon ba na? Sayon na buhaton, lisod. Lisod Mo na ang kanisang daan padong sa kabalaan, lisod kaayo, maghilak ta. Uwaw kaayo. Uwaw. Tutok pa muna ko. Unya, unsa may ending? Porte ginong uwawa. Ang iyang sinina, portinang lugawa. Iyang naong, portinang batia. Nya padung siya ngadto sa ila. Pag-abot niya dito, unsa may ending tungod atong iyang pag-antos nga gipugos ginyag subay ang bati, uwaw, sakit nga dalan. Layo pa siya sa ilang balay, gigakos na siya sa iyang amahan. Nindota no? Gisuluban siya nindot nga bisti, sing-sing, sapatos, giihawan pagyud og pinatambok nga nating baka og nagpista sila. Nagsayaw, nangaon. Masaw na, nindot na, dili. May lang muskaon. So, og musunod sa tas Ginoo, kanang dalan sa kabalaan, ang sinugdanan, lisod, pero ang ending,
porting nindota. Kaya asa man mo gustong magsugod, sa lisod nya mo inding og nindot o sa nindot ang sugod nya mo inding og bati. Asa man mo ana? Kana. Muna, lisod kayo ang pagpalit og slot. Kinahanglan jud ka mo kuot sa imong bulsa nya, labi na gyud kuwang ka kay habal-habal driver, labandira or sari-sari store imong tindahan nya, mo palit jud kag slot para sa ato dinhing simbahan. Lisod. Pero iniguman nimong palit, pastang nindota lagi. Putlan ko kag suga. Okay, unsa pa may ibayad ni mos kurente nga imo na manggi palit og slot. Di putlan kag suga. Unsa may sunod mahitabo? Kanang imo mga anak, wa na nay TV, wa na nay cellphone, wa na sila'y computer game. Di magsige na mog istoryahanay. Ma, ang ato laging suga naputol sa paita ning wa natay computer maoy, wa natay kuan siya. Kita na lang koy magtabi-tabi. Ang imo sang bana di na sana magsige ditong tan-aw ato mga porn katubang TikTok ba nga yang kalingawag tan-aw. Ana na siya magsigtotok nimo o magistoryahanay namo nya sayo na kay mo matug kay nganuan. Ngit-ngit man. Sayo kay mo matug. Ang resulta lagi healthy pa mo, united pa unya. Linaw pag yun. Awa mo kay nomdom atong panahon na wala pa ning mga kurente, wala pa ning mga gadgets. Pagkanindot sa atong kinabuhi, simple kay kinabuhi. Manihapon alasay sa hapon, nya magrosaryo dayon ini ka humagpanihapon, nya mga tog, nya mo mata na sagsayo, ngit-ngit pa mata na, tuanay nang laba, tuanay na nilhig, nya mo adto dayos uma. Ana, pagkanindot tanawan ni karon. Dagko kay mga eye bags ang mga batanon. Ngano man, tungod anang wa nay hapitog, siig yung tan-aw ng cellphone. Wa nay tagdanay, di na gani magdungag kaon, di na gani ka kani-ganing karosaryo nga magdungan ang pamilya. Nag-iyahay. Tanawa ang ato mga batanon, siging premarital sex, kay siging tanaw na mga porn diha na kondisyon ang hunahuna, sige excited na kay mubuhat anang kalaway kahilayan nga mo'y gihimo diri aring batanon sad nga anak. Yaon sa may ending ka ani? Dili ka kasakit? Dili ka kapag kabungkag sa pamilya? Dili ka pagkahagba sa atong moralidad? Tutok lagi mo nako. Mas may pagputlan kas kurente kaysa maputol ang imong relasyon sa Ginoo. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon gid diri si San Pablo, pakig-uli mos Ginoo. Gihigugma kay tagmais Ginoo, pakig-uli mos Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung makiguli tas Ginoo? Sama diri sa mga Israelita, 40 ka tuig silang gaantos, gabaktas didto sa disyerto, kuyog sa Ginoo, kuyog ni Moises. Pag abot na gyud sa saktong panahon, gibutang na sila sa yuta nga gisaad, daghan kayong pagkaon, mo to pagsugod nilag kaon, nawa dayon to katong mag-uwan nga mana, tong nipis nga pagkaon nga murag simbolo ani atong Eucharist nga kanon. Nawa ngano man nipis man to, karon gakaon naman sila og produkto sa yuta nga gihatag sa Ginoo. Tagaan tag nindot sa Ginoo. Muna tanan nga namalit dinhi sa atong slot, wa gyoy nagmahay. Pulos gid sila nalipay. Naagoy uban nangamatay na lang. Malipayon lang yapon. Daghan kayo Stage 4 cancer, isa palit kong slot, basin pag maayo, pag humagpalit, patay na hinoon. Pero malipayon. Inigmisa ko na ako dito, na may pipila akong namisahan, muingon ko na ang akong gimisan, Pader, idol biya kay kaanin niya, Pader, sige, ginisiyag palit og slot, hangtod na kung naghingutas na, Pader, muingon lang yapon, paliti kong slot ditong Pader, ha? Piyong dayon, patay. Hain ka turon siya gibutang sa Ginoo, no? Siguro gyud ko, layo pa to siya. Gitagbo na to sa mahal nga birhen. Gitagbo na to ni San Vicente Ferrer. Kay mo ni ato mga project din Kuyog pa gyud si Kristo
Nya gigakos din to siya. Isahay naman imong sinilas ya. Akong gibaligya nyor kay gipalit na kog slat. So diya taga sinilas kanang langit don nga sinilas gyud. Ana taga siya. Asa mang imong diha man kay singsing katong inyong wedding ring siya. Ako gyapong gi prinda nyor kay gipalit na kog slat para matukod in taon ning mga kuan sa San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer kuhaan ka dito wedding ring oy nga katog yung gikas langit. Nga mura magkuwang mo sa pagtuo sa konsulti. Tinood dili. Tinood yun So ay ninyo kamatay Ighuman ninyo palit og slat. Mauna kining anak, ang anak nga dili mausikon, ang anak nga nagsigig sunod sa sugo siyang amahan, nahiubos siya. Wa siya mosulod sa balay. Gialam-alaman siya sa iyang papa. Nya iya dayong gisubay-subay. Tanawa ragud pa. Sige kog tuman sa imong sugo. Wa man gani ko nimo ihawi og kanding. Kananong sigsupak nimo, imo nang gihawag baka? Unsa may tubag sa papa? Nga kani bantayanan kini natong tubaga. Kay usay magmahay ra bata, ako noong sigig simba, ako noong nagtinarong na porti na Ginoong lisura, na ano diha sigig inom, sige lag maligya pa nagdrugas, na diha gasigi pa nag prostitute, anak nagkabit-kabit pa na, hayahay noong kayo. Ako noong ring gatinarong, porti noong lisura. Di ba usay nana ra bata no? Sa mga batanon sa diya, akong nagsigig simba, wa noy uyab, may panangnang kasigig lakaw-lakaw diya. Mga bati ra bag naong, uyab noon. Ako noong arang-arang og naong, wa gid noon. Ako biasa nang gibati sa una. Don't worry, pariharata. Ay, relax lang. Relax lang. Makauyab ra lagi ka. Sa di pa ka mamatay. Itaw, ayaw na. Unsa may gipahinomdom sa amahan? Dong, hinomdomi. Ikaw kauban kanunay nako og kining tanan kong bahandi imo ni. Pasabot sa amahan, nganong maghuwat pa man kanako nga mag-ihaw kog kanding para nimo, ihawa ng tanan nga gusto nimo diha kay imo ni. Di ba? Ako pa may imong paihawon. Ihaw diha. Ang sa may mo baka, karniro, kanding, baboy, la ihaw diha kay imo ning tanan. Pero mubiya gani kanako, maliwat gyud ka ng imong manghod. Kanang imong manghod nga nitipo na las baboy. Mo sa naisultis Ginoo nato, mahay-mahay ka diha, nga lisod kayo magkinugihan, lisod kayo ning pagkamanggihatagon, kaning di ta maningil og utang, kaning magsigilan tagpasaylo sa nakasa, lisod ka istanan. Lisod kayo. Sakit ka tong dughan, reklamo ka na, la, bantay ka diya. Sige, ayaw na panghatag, pag dinaw, siging paningil anang utang, siging pangiha anang imong utlanan, ay yung panghatag, siging dumot anang nakasa nimo, ay yung pasaylo, naaw na to kung sa imong naong. Sige, mas lisod pa ispilingon ang naong nimo. Sige kag ka-stress, wapay siguro, mga bungkag pang atong mga nindot nga gipundar sa maron anang gubat sa Russia o sa Ukraine, kanindot sa ilang nahimo unta sa miagi ng pila ka tuig, karon nangabungkag na tungod sa ilang garbo o sa ilang sala. Kini sa ato mga politicians karon, national o local politicians, nga siging away, siging dinautay, asa ka ni padong? Asa ka nila dadon ang atong nasod? Unsa kay ending ani ron? Nga sige man sila away, sige mang dinautay, sige mang binakakay. Asa ka ni padong? Maliwat gitas baboy. Mahutdan gitag pagkaon, mahutdan tag tubig. Tanawa karon, di ba nangaguba ng atong pagkaon, atong tubig nangaguba na. Di ba? Tungod aning away nila. Muna atong awhagon ng atong mga politicians, local o national, magpasayloay na ta, mag-uli na unta ang atong maayong kabubuton. Maghiusa ta diha sa Ginoo. Dili ta magsigig away, maghinatagay ta, di ta magsigig inilugay.
Nabita magsigig tinulisukay nga ikaw kawatan, maingon sa tungkol sa ikaw mo ikawatan, ikaw mo ikawatan. Nya kitang tanan pulos kawatan, may pag maginang kunay ta, ako kawatan, ikaw isa kawatan sad. Anao na to, pagsulti, mabitan na din ismisa, wa tay tulisukay, unsa may ato inigsugod, ang akong sala, ang akong sala, ang akong dakong sala. Di ba, maana man ta? Di man kami nga na imong tupad, ang akong sala, ang imong sad mas dako sa ako, ang imong sala, kinadak-an kaysa ako. Di man ta mo ana, inangkunay lang ta, akong sala, akong sala. Lisod ba yan na himuon, pero suwayg himo, di ba naada yun ang kalinaw, katagbawan, kauswagan, kay magkahiusa naman ta. Di naman ta magsig-away, maghinatagay naman ta. Nabitang mo libot-libot ko dinhi, bisag asa ko maglibot-libot, tibuok Pilipinas, libot-libot ko, common ginang senaryo, daghang mo parking sa karsada. Unsa man na? Nangawat ka sa publiko at tubangan sa publiko. Gikawat na nimong lugar nga imong giparkingan. Di ba? Nya makapauswag na nato nga ang gisiminto o giwiden sa atong mga kaning kwarta nga publiko sa atong taxes nga giwiden ang karsada, ikaw rang usa mo parking diha. Nya imo na ginang angkonon, di ginani mo paagian kay ikagi mo parking diha. Nangawat ka ng lunaa. Pila man ka square meter ang ma-occupy sa sakyanan? Pila ka square meter? Ambot lang ninyo, ako'y sakyanan. Tingali di gina mo minus sa 2 ka square meters. No, wagi siguro tulo pa na. Ay butang talag, 3 ka square meters ang nakuha ng imong kuan. Pila ka milyon nga sakyanan karon, milyon naman, pila ka thousand siguro kasakyanan ang naaron ga parking sa mga publikong agianan. Sige, ipa. Nya i-times na sa square meters, nya mag-average lang ta kay kuan man na along the road man na siya, prime lot man na labing minus tag 10,000 per square meter na. 10,000 per square meter. Nya kung mangawat kag tulo, nangawat na kag 30,000 square meter as 30,000 sa atong panudlanan. Kay ang gagasto ana ang ato mang panudlanan, i-convert kuno na into how many Filipinos nga nagbuhat ana pagkadakuan natong alkansi. Wa ka magbuhis ana, wa sa ka pero imo ginang giangkon masuko pagani kag badlongon. Yang nag-angkon ra ba mga opisyal sa barangay, opisyal sa lungsod, pari sad usahay. Li minister. Oh. Ako lang yung gisgutan ba? Kay basin og nabutaan tang di na ta ka maong moangkon sa atong sala. Ang anak nga mausikon sa dihang ni angkon siya siyang sala, ni bunga og pista sa iyang kinabuhi. Kita sa dunta mag-inang kunay tas atong sala. Sige, lingian ang imong tupad. Isulti ang imong sala niya. Sige. Sige na. Ready? Go. Sige na. Oh, wa manglingi. O, tanawa. Mga buangon mong dagko. Ika pa din, wali ka mulingi. O niya lang ta mag-istoryahanay dong. Layo-layo. Kamo mga bana, ay lang din niya, kay makabati ng imong tupad. Iguli sa inyo, isulti imong tanang sala sa imong asawa. Congratulations kung imo nang buhaton. Mura jud kag maibtag tunok. Oh, kay karon imo pa ba nang gitago-tago? Peligro man kay nagmahibaw-an. Isulti ra gud nagdaan, di ba? Mura kag ibtag tunok. Kamo sang mga asawa, otro ra ba sa mga buangon? Kanang sulti sad mo sa inyong sala ngadto sa inyong bana. Ang tanan gyud, ang tanan. Isulti. Isipan ang inyong bana nga maunay pari. Ana. Nindot kay inyong bation. Matamparusan ko ka usahay. Pero inigtamparos bunga sa imong pagpaubos, ang mupuli ana ang hapuhap sa kamot sa atong Ginoo nga mohatag nimo og tinuod nga kahupayan. Matud pa ni Kristo, blessed are you who mourn, you will be comforted. Ambot nos amo mo tuo ani akong gipangyaw-yaw sige na. Nindo